Gikan sa kalsada sa tagig, nasaad sa buhol dayo natanggong ug kalit. Wa nakabalik, naganto sa kapait, sa kamingaw pero isla sa buhol kay gihigog maog dali. Ako ang silang patikang, gibalitang na ay lang dilang gikan sa nakit ang eksena sa mga iski nang gidapigan sa kada usang ga-representar sa tagbilaran. Asa mangga, yeah, ubanda na magpasaka, bisay kesa nagay dagot, grabe ka lakot, na may baaso, lamay ka ayo. Check this out. Okay. I look good. Okay. On the street and I got my swag on. Okay. Get the money, gotta get my bag on. Okay. Triple back, flip out the whole scene. Okay. All you suckers just the one that be me. So, get smacked. You looking whack. I got the big stacks. I'm pushing stacks. Sa feeling may makapil ka sa full hip-hop dili sa sa culture na Wala raman ko na kulbaan pero naay gamay rasan. Auto na sad kulang battle ba mga 2 years na mo. Gamay kulba. grabe kayong pangandam may kamot ko nga patag na ko ang akong makaya huli nga igo rani nga kuan success na sa akong pangandam. Kira inig out sa trabaho iha pa magkuan magandam niya. So far naarang pinagama. So akong pangandam hindi ko sure kung igo pa rin nga makapildi ni Lil Black kay sabaw na taan na kamasahid ako si Lil Black pero rin kamutan ako taman sa akong makaya kung ihantar may Hindi siya duha ka battle pero tutyo kay sa tanan gyud kuya ka ba mo di ko kahuman opo nga nagkuha na lang ko pang murag bayo dita ba kapag panganda ba pero nagyapon mo igo gyapon akong kayahon may kung kayahon akong ihatag naman kung hindi lang siya pong mag-choke siya matik pildi sa kong masulti ni Lil Black so good luck na itong duha and hopefully okay rin tanan so battle na ni Wak! By chance! sa tanang nagasuporta, daghang salamat kung magpadayon ta niya sa wa pa ng suportahin na ninyo. Sa wala pa nakasaksi, sa wala pa nakakuan, bisitahan lang ninyo ang page sa Lure. O sa mga nagsupunta, salamat. Padayon lang. League of Underground Rap Enthusiast Talagsaon 3 Tournament 2026 Bohol Maglangas! So we're down to our last battle aron main event, no? So before that, shout out sa atong mga sponsors, atong venue Martins Music Resto Bar, Case 102.3 FM Bohol, Rapcon, Rootsco by Boss Fred, Ikaw Bahala by Judain Kian, Odd Rhythms Entertainment, 053 Battle League,
Blue Cheese, Cantidad Clothing, 6300 Apparel, Seraphim Venture, MK Car Rental, Bohol and Tour Services, kay Merds, DMNQ, Style by Devona, and of course, Mr. Mark Anthony Humawid. Shoutout sa satanan. Nga na, diri karon 0MB, ni Boss BMC, Microblaze, sa Rascals, sa Vigilante Crips, ni Part Tuweng, ug sa Goodway Clan, ug sa tanang na diri. Salamat, sunod na pod! Sa akong to, Ripin, Luon Outlaws, o Akrodiloon, magsabata para ni Zero. Only God can judge me. That right? Only God, baby. Nobody else. Nobody else. All you other motherfuckers, get out my business. Really? Perhaps I Tanan ni Jay ako biya sa kauban. Kung sa akong wala, Ripin, Zamboanga o Tagbilaran, magsabata para kay Lil Black. Yo, shout out Yolo, Jaja, Buloy, Jimmy. Bro, pamalik na mo luoy kay battle rap sa Bohol. Sila rin, mamali ka, mamilagot. No? So, humanag coin toss, gipili ni Zero, nga siya ang muuna. Maminaw ta, round 1, Zero. Yo! Yo game! Game! Mo na pa ni si Lil Ray Black. Kaning porn star sa Pornhub, makatilaw ni og hard fuck. This bitch whack. Basag ni ang buhok kada clicks glock. Yo! Pasayawon ko rin gamit bala murag nag-creep walk. Mao ni ang kuan kaning sa baton nilang ning Zadical halata ning desperado. Kadok mapildis baguhan below the belt mga insulto pero sige mao ni boss para sa amigo magbuhat bangko ko og balik para ihabak lang balik nimo. Kay usa na daw ka Ginoo. Sige karon akong malansang pero di nakamot og sa tiil. Anha na si mong agtang. Anha na si mong agtang naginilas makaasta nga Ginoo. Kinsa di ko muluhod di moy. Kinsa ra ka para kay ludhan. Di ka angayan nga simbahon, mas angayan pa ka og ludan. Mas angayan pa ka og ludan. Feeling entitled na ning karaho. Feeling entitled na ning karaho, wag ni mailihis sa lalawigan. Wag ni nang hambog, ang naikapang hambog, ikaw na bakahangoy na pamatudan. Ikaw na bakahangoy na pamatudan. Yo, ikaw na bakahakay na pamatudan. Magpabili ning pisot maski kapila pa ni tulion. Kung kalima ka nilang buhion, kalima sa tikang patyon. Kaya kung basketball ang hisgutan, mala MJ panigurado. Babag nis kampyonato, kaning Patrick Ewing magpabiling ringless, maski mag-magic pas Orlando. Mas magic pas Orlando. Sus Ginoo. Mag-magic pas Orlando. Yawa kay Asinso. Kaning narong turn sa pagtuyok, yawa. Wa kay Asinso. Kaning narong turn sa pagtuyok aw matabas ni sa chainsaw. Matabas ni sa chainsaw. Wayo pa kay tinuod nga achievements ayaw palabi og pakulkid. Kaning number 1 nga box kay ma-upset ni sa 8 seed. Ang gear kay na fear sa kainit sa Miami. Wa ka duminain yung hangyanes kung mag-hit na ang Jimmy. Kung mag-hit na ang Jimmy. Yo, kung mag-hit na ang Jimmy. Kung mag-hit na ang Jimmy, yawa. Kung mag-hit na ang Jimmy, magpabilin ng loker akong trip. Magpabilin kong kalmado. Sige, suwayi kong personal. May personal unti kag trabaho. Time. Bulok! Sabi na, round 1, Lil Black. Gusto ka mo daog? Tawag akong master. Automatic mo surrender ko sa battle. Walay tubag? Gitagaaglas kan si Iho? O wala lang yung reply kay Balang Zero? Game? First round sa Torna, will take down sa kontra tila homeless di ka porma ako'y ruthless pag manumbag murag umbag magka-nosebleed kada sukmag malagon freaks pag manumbag napay dunggab sa mga mortal na way alam sa combat ikaw ang gikontak huyang imong gikonstruct paniguradong back to zero pag humanti kang itumpag
Lawom di matungkad, maglagom kag manghubag. Ikaw rin magkadugo karon di ni matawag og blood compact. When I spit murag tirang sumpa. I speak gamit kada duslak. Lagmit di na nimo ang pagkaluspat. Mamula na nimo rag sign lang sa lubak. Makahon murag shoebox. Gadahom nga makabuskag. Bisag magamit na kag formula. Ako imo problema nga di nimo mabuskag. Ako imo problema nga di nimo mabusulbad. Yeah, kay 10-4 standing na ako dire. Di nimo na makapi. 10-4 copy, tas ikaw 1-1, pues mauwawan, duwa-duwaan, di magsilbi ang 1-1 sa anti-marksman. Naamis na kasak ng lines, basic na nga artwork, librak imong na kontra, normal na lang patiun kang kahadlok. Yeah, kay kumukulit og letra ang resulta hagtok, lupig pa mang babatok, murara sa kang gataat bang sa apo ni Apo Wangod. Mahagba ka gamit rifle, matamaan bisag naka-blindfold. Di mo ma-experience ang tawgon og idol, kay pausbong ka pa lang ako na imong downfall, asshole. Rapper na pa cool kid, wala kay bayag, dalaran nimo bullshit. Naa ka sa syudad, taro nga imong pagka-talk shit, kay wa mi respeto sa mga rapper na parehas nimong taga-bukid. Imong ilong ipabulkit. Round 2, zero! Sana mag-battle rap, mga bulok! Yo. Mga nag-set up kay ma-upset. Magulangan ang mga tangan. Abi siguro mo kabit. Sa pagtungad ako gipanan. Sa pagtungad ako gipanan. Sa pagtungad ako gipanan. Sa pagtungad ako gipanan. Abilidad kay gisukod. Para limitasyon mao'y masukdan. Kung gusto ko ninyong masukod sa akong kalagmon, sauma ko kinalagman. Sauma ko kinalagman. Sa umakos kinalagman. Unya nang bahad paninggi atay. Nga dami daw ang kasing-kasing masakitan sa sunod niyang makontra. Kasing-kasing susunod niyang makontra. Nagbahad paning amaw. Abi ba na kung may kaalam pero di ay walay hanaw. Kaya kung hisgutan ang sensya og makina, lain-lain na sila og faktor. Di katarong function ihang utok murag bulok nga generator unsaon bulok nga generator unsaon pagsakit sa kasing-kasing kung heartless ang Terminator. Heartless ang Terminator. Maong sa elimination ni ma-eliminated. Heartless ang Terminator. Maong mission i-accomplish sa elimination eliminated. Di nakikita ni Judgment Day kaya is already terminated. Yung tawag akong si Hector. O sa prinsipe sa Troy, I'm always fighting for a cause. Di man unta kini akong makontra pero ako'y mahimo ani boss. Siyempre para maulbo lang ang Achilles pat yung una ni Patroclus. Yo kay Rise of an Empire ni nga battle. Makigduelo ni Xerxes giun sa pagbana-bana. Kaning Leonidas nga espada ray dalao pawanan ko ni upana. Pawanan ko ni upana. Dala na ako kay Unos. Tawag ako amihan. Sa pagkamatay ni Hanzo. Laing chapter maablihan. Gipakabuhi lang ning Scorpion para patyon lang ning bihan. Yo. Para patyon lang ning bihan. Tanda din. Way labi! Ang bulok. Game! Last na akong battle sa finals. Ang resulta dikit. Wala nakuha ang grand prize. Wala sa regret. O basin mo ingon mo, basic lines gispit. Kay kung mag-bars kung pang finals, di ni ka relate. Kay di ti kakalibel. Mga tira ni mo pilit. Maskin maggamit pa kag-rugby, di ka tapot, gatuo kag dikit. Daghan pa kag kanon unlimited rice. Pero katong tapol, gatuo kag pilit, hindi ko predictable kay finalist ni Hoy. Ilhakin sa imong kabangga. Magkamas ra taboy kung dili ka ba nga. Pirmi butata, napildi gani kang alas. Nako pakaha niya. Karon, nahibos imong bound. Nagdalara kag kalat, nahiyos imong rounds. Dal-anas patapak, layo atong agwat, dili ti ka katapad. Murag nag-expect mo daw og sa luto niya, walay patad-patad.
imo kasumaran ibalhin na kog kalag-kalag, liguon ka sa sama dili lang ni basta bahad, kudlitan ang kamot. Para usbon ang buhay sa imong palad. Dayon palag. Idi mo na ako sa gawas aron makita imong katag gay. Las batil ang hagitig sumbagay sabay. Juk binuang ra. What the fuck? Hilig magbinuang, piskini masilutan, tistingig singgit aron kinid magripuhan, pirmi pahimusan o sige pahimungtan, 0 MB, pwede na nimo ning mapituhan, literal walay kuha, legit ning masiruhan kay katulo pa lang nimo ning nga batil. Daghang kag ideya pero ay palabig pa kampante. Maski ka 15 na ako ni solido gihapon ang atake pulido og balanse kompleto mga piraso ug basta paalkansi mong taro nga imong pagrap. Dili lang kay pambukid ang paagi. Ti man wala mi respeto sa mga parehas nimong ignorante. Kaon ug tae. Wala magbanira. Pakanon daw kong tae. Ikaw na. Malibang ko niya, sawa. Yo, ako katarong o practice. Mao nang pasensya kaayo. Wa ko kapanganda mong tarong. O kapanganda mong tarong. Bitaway ka lang. Yo sa round 3. Nakita mi ani ka sa City Square. Sige dagbang ni atay mo raw grade 1. Oh, si dagbang ni atay grade 1. Di pa managad. Pero nagpasiplat og tanaw. Halata nga nabayutan. Si bayot ka. So pa akong utin bitaka na ka 5. Basin bayot ka kay patsupaon ta ka og taman, patilawon sa ako ang tundan, ditilunan ang tututunlan kay patukan unya maaaning Michael Jordan kay labas dila kung hapit akong magawsan. Wa pa kanini practice oh. Unsa na kag makapangandam, wa nay punchline, sipa na ni Van Damme. Yo, sipa na ni Van Damme. Mong pasensya kaayo. Mubalik lang sa sunod. Mong si Lil Black, sige, imuha na ning round 3. Kung hubuan ninyong piste, makita ihang pante. Next na lang tandan. Si partida lang. Mubuhi ilang ko sunod. Yo. Body bang! Game! May ayos. Tanaw ko sa imong battle. Nag-effort ko screenshot. Tag 50 na cup. T-shirt na Dubai. Skinny nga maong. What the fuck? Pangutana lang ko ba? Wala mo'y dakong sa amin sa inyong balay? Tas mo ang hikadira sa syudad, pormahan nimo bay na bay? Wala mao imong attire mo rag snatcher sa McDo. Gusto ka mag-rap-rap ina ng porma? Pang-dispatcher sa dao. Outfit pang hip-hop, di pa ka kamao, uy. Murag wa ka na-align. Maong di na ko matingala kung imong verses bati mga rhyme ang paminaw. Mapuno ka sa kanso, makasinatik ka pait. Kabugo ba aning hanggaw pagkatutyo man ang met? Narilto ka? Na-feel ba nimo ang sakit? Pues wa mi respeto sa mga rapper na pormahan pang yaget kay 2026 na. Pwede yun yung stana. Pero mas gipili pa nimo karaan pang pilimon. Tropa gid ay nimo si Zadikal kay parehas mong Jijimon. Mga rapper sa buloon, mga puro bugoon. Unsa mo, drug addict, puro usap, way pagtulon. Ay ako magabil-abil og battle rap, pagkaon mong tulon. Pagkaon mong tuon, mga lami kay mo palo-paloon, mga di ka balo mag-pronounce. Nako. Unsa na yung dila, metal? Ilimugmug na kasi do aron mo aksyon grumo. Kuyuga imong tanang trupa labi na si Zadikal kay parehas mong mga bulok. Mga naong ug ulok. Nagwambiwan mong sutil ko. Kalit sulpot imong amigo. Sabay, isot makanda ko. O, bisag tauran kang tare. Sakong manok di ka kasamad. What the fuck? 1v1? Tas kalitrakal magpalaban? Sa kauban ni mong si Zadikal nga di ka balo mag-rhyme? Una-unaan ninyo, for example, si Inoue o si Magsayo nag-boxing, yung sulod si Pacquiao. Nakuha ba ninyong punto? 1v1, tas naatay kaduho? Grabe pagkatunto, huy, kinsa ka! Naruto, tunga-tunga sa batil, sabay sumuning jutsu, mga bulok! Nagpailang tagaloon ang puta.
Hoy, dili ta friend, di ta kaila. Pero netambag inamigo. Ang battle rap di parehang zadi kang agri-agsibo, tsuy-tsuy niya na priso. Tiban wala mi respeto sa samanimo na zero ang talento. Pauli sa inyo. Last. Luigi. G-Boy. Dementio. Gipang 5-0 tamo mga walk MCs. Gusto mo makabalos? Kita-kit sa CMS. Time. Yo, that was our main event of the night. No? Battle within Lil Black versus Zero. Decision sa mga judges. 5-0 mo proceed sa quarters. Lil Black. Yeah! Shoutout sa tanang mga veterano nga taga-Bohol. Palihog lang, pamalik na mo para din mas manindot pa ang lore. Salamat. Shout out sa tanan. Salamat ni Lil Black. All 3 rounds kay Lil Black. Grabe ang mga suwa. Former champion sa una. Kasi piloto to last talag sa ulo. Tapos talag sa ulo. Ikit gitu ang away. I'm glad nga nibalik siya karon. So tingnan na to siya sa mga upcoming mga events. Grabe na sa battle rap. So 3-0 Lil Black. Diyan ay props nila pareho, no? Solid kay Tawadua bay. All 3 rounds, i-vote na ko si Lil Black. Ipakita niya ang pagkapitirano. Dalawa, yun sa yun ang battle rap. Although nipalag nun sa si Zero, pero kuwang ba din siya? Pero all 3 rounds, akong vote, yatag ako ni Lil Black. Yo, akong i-vote. All 3 rounds, Lil Black, klaro magkayo. Although na mga skin si Zero nga naigo. Hindi pinagawa na siya mga skin nga nimo. Pero mailan niya po ni mga awa pa sa mga dam. Si Lil Black, tanan all out. Complete package kayo si Lil Black. Pinaka-andam o dominante gyud kayo. Si Zero murag layo kay Black wala siya mandam. So 1, 2, 3 Lil Black. Yo, buloy, good week lang. Sirabe. Kasi umingon ka niya. Battle rap is battle rap bay. Hingang lang seryosoon ka. Ibo na mo anak. Diba ka lang love ninyo ang culture. Anyway, all 3 rounds akong giboto si Lil Black. One, kanang hinlo niya, well prepared. Full package ba na niya? Siguro katong nakalapos sa semis. Kung ganahan mo champion, need nyo labuan tong performance ni Lil Black or mas times 2 pa ninyo kung ganahan din mo champion. Zero versus Lil Black. All 3 rounds gatag naman ni Lil Black. Anito po, ang battle is murag na veterans mode si Zero. Lahongan siya. Starter siya sa tulong rounds. Well prepared si Lil Black. Multis, references, pero perhaps yaman kung round 2 niya Roman nga references. So, ako yung gagawat all 3 rounds.